mga nakasuroy na sa Bohol, aduna sa ilaing atraksyon nga inyong makita sa lungsod sa Danao. Apan, alang lang kini sa mga dili maluya o kaha mga kusgan og tuhod og ni atong dili-dali makuyawan. Ang Giant Swing nga naa sa usa ka adventure park gibuksan sa publiko sukad ni atong Lunes. Nadugang kini nga atraksyon sa park gawas sa the plunge, zipline o Swiss slide, cable skyride, Swiss slide with cliff walk, route climb with rappel, Sea of Clouds, mountain trekking o river kayaking. Ang Giant Swing nga mao'y labing unang gihimo dinhi sa Central Visayas, adunay gihabugon nga 100 meters o kaha 30 stories. Kaya ni ining mag-sway og 50 meters ang gilayon hangtod mula pa sa bungaw nga siguradong makadugang sa adrenaline rush. Kung musuway ka si Giant Swing, pila ang bayad? 400 kung kamong duha o 500 pesos kung ikaw ra usa. Pasalig sa tagduma nga luwas ra gamiton ang swing kay gisunod man nila ang standard protocol. Sa mga nakatry o gusto pang mag-try, conquer not just your fear, conquer yourself.